Mga kapuso, kabalo ko, daghan ang makarelate. Kay lagi, mahiligon sa bamos sa kape. Kay lagi, coffee is life. Aba, bas hindi ay ang simpleng hilig lang sa kape ang magdala kanimo aron ma-achieve ang success. Sama na lang sa atong bisita karong buntaga kung asa kaniadto usa lamang siya ka simpleng barista sa usa ka cafe turned into a successful entrepreneur. Atong makauban si Jofel Manlod. Sir Jofel, may buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag sa tanan, may buntag sa Jill, no? O sa mga nagatanaw sa At Home GMA TV. Wow, thank you so much for joining us this morning, Sir Jofel. Ug unang-una, gusto na mo masayran kung unsa ba ang imuhang kinabuhi kaniadtong naapa ka sa usa ka cafe nga imong gitrabahuan isip barista kaniadto. Way back, no, 2004, nag-start akong journey with coffee. So, I started with a position na assistant barista. So, back then, pipila ka lang ang coffee shops diri sa Davao. Kaya ang ating nahibawan is coffee lang man sa balay. I was given a chance to work sa isa ka coffee shop. Assistant barista means ikaw tagaligpit og kalat, parang mara kag waiter sa isa ka coffee shop. The only time na makasulod ka sa bar is kung mag-closing na, manglimpyo na, manghugas na o mga gamit na ipanggamit sa bar. It took me around 6 months bago na-prove na ako sa among team na worthy enough to be part sa barista group. Pagka-join ako sa as a barista nga position, kumbaga na-promote ko. True enough, pagka-promote na ako as a barista, first regional coffee competition nag-held sa Pilipinas was taking part sa Davao. So, nag-join ko alongside with my mentor. So, fortunately, nag-place ko. To sum it up, I have 18 titles under my belt, both local and international competitions. Pero before that, sir, naa ba kayo murag formal training or educational background about sa kining coffee making or pagiging barista? Siguro kung coffee na planting na pero in terms of preparation, limited kayo ang mga resources. So mainly naka-rely lang ko sa mga old books. Then after that, mostly gina-develop lang nimo. Kung makakita ko ka nang mga super simple lang like a heart, walay maka-guide sa kuha kung giun sa paghimo ang heart. Ngayon, kakanda ko coffee training. Ang akong student, as early as like 2 or 3 hours, they will be able to come up ang mga designs. But back then, grabe, parang 2-3 months, daghan kay gatas nga mausik ang imuhang patience matest ko. Wow, great to hear that, sir. No, you've really started from scratch and now ikaw na mismo ang nag-train sa uban para sa mga technique, no, nga ilahang pwede ma-apply. Pero sir, you've mentioned earlier katong pag-apili mo sa competition, no, pero unsa ba nga mga opportunities ang naabot si mong career isip barista? As a barista, I think totally overhaul yun na opportunity left and right. One thing na maingon akong opportunity is, bago ko nagbarista, wala pa dyan ko kasakay aeroplano. At the age of 18 years old, wala pa ako kasakay aeroplano. First time ko nakasakay aeroplano because national competition sa Manila. First time ako nakasakay og train because of coffee competitions. I was given chance to travel abroad dahil po sa competitions. O karong panahon sa pandemic, si Jofel, no, murag nauso po kinatawag nato nga mobile coffee shops, no, kay lagi daghan na pod ang naga-business ug ani. Pero sa imuha ba, how do you see the competition with this kind of pamaagi, no, sa pagbenta og coffee? The reason being na uso ni mga pop-up is because tungod ko sa akong mga kaigsuunan nga sa industry na nawala sila trabaho, I'm thankful enough na ang akong business na nag-survive o makaginay sa migamay, makapasahod ko sa akong mga tao. So, kaning opportunity, ihatag na lang ako ni sa akong mga kaigsuunan nga nawala po silang trabaho. Mga dating barista, nag-focus na lang po sila na maka-set up po sila sa sariling pangalan. Thankful po ko na ang mga nag-pop up is parihami ko ka na gusto na to push forward ang specialty coffee scene diri sa Davao. So, they really shared also and educate their customers ano yung parang best way na to enjoy the coffee, how to anticipate o nga dili ka mapasama ang pag-inom sa imo og coffee sa imong lawas. Sir Jofel, unsa ba imong mga advice ngadto sa mga buot pod mag-start og ilahang business, no, kahit small business lang pero mag-depend kini sa kining ilahang dati or kining former work experience nila? Sama nimo? Ang ako lang always messages is, kailangan dapat sustainable and responsible always. I do admit na ang akong negosyo is built because of my passion. Pero karon man good na nag-grow akong company and I have
families to feed also. Not just my family, but ang akong mga empleyado, no? So, as an employer, isip po nimo nga kung sa ang mga opportunity na mahatag nimo sa family, sa imong mga trabahante. Ang imong passion ng imong business always mag-meet, mag-align. Dili pwede nga puro passion ka lang. Yeah, you are very passionate but yet you're not earning money. So end up, ang imong business, ang tendency ma-close. Either ma-mismanage nimo or you are too snobbish for the opportunity. You have to establish your name. You have to put an effort, dedication, and really yung pure love and passion sa imong crafts na imong ginahimo. You seek guidance sa taas and you pray. Dili all the time ikaw permiti pinakamaayo. Dili all the time ikaw lang ang mag-possess ani nga talent. Once mahibalo na ka mo share sa imong experience sa imuhang crafts, then I think that's the best time na pwede na nimo ni himuon nimong negosyo na ang imong negosyo mag-put legacy sa imuha. Wow, it's a big investment yun sir, no? Pero karon makita man gyud nimo ang resulta pod tungod na pod sa imong pagpaningkamot ug daghan pug kaon natabangan pinaagi sa imong mga empleyado. Dahil kay salamat Sir Jofel and continue to be an inspiration sa tanan. Amping always sir. Salamat sa laminaw karon o nananaw. Salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.